Mayong hapon guys, ang atong oras karon is alas 4:46 na guys, akong mga dugi nagliili sa kuan. Nagmarites sa bintana kay na sila nadunggan nga mga dugi dogs pod na sila magmarites. So ako guys, humana ko panglimpyo tanan sa kong mga trabaho diri sa balay. Sulod sa balay sukat kag ginang buntag guys, naglimpyo ko sa gawas, nagligo ko sa mga iro, dayon na general cleaning na po ko sa balay guys, sa pertinang pagkalimpyo. Pero wala pa ko nagili sa kortina, kaya itong kortina bago pa man na. Tanan ako mga doggy-dog sa kong gipangligo, akong mga cats, gipangligo na ko ni tanan, kay naamay aga, so karon humana ta. Si Inday Rosel, humot na, naligo po na. Limpyo na atong tibok balay, gikan sa atong kwarto, limpyo na kaayo, o diba? O, limpyo na kain na atong kwarto. Diri, pikas kwarto, limpyo na kaayo, o. Limpyo na kain na atong kwarto, di ako ang mga sanina. Ako ang gipagawas ang aparador kay gihatag na ko ni nanay. Dahil atong sala is limpyo na pug kaayo. Atong CR limpyo na kaayo. Makita niyo sa akong primero nga vlog guys, ang ako ang pagpanglimpyo diri kaganina. O limpyo na kitong CR. Kasi sinaw na sa kalimpyo. Na. Limpyo na natong CR guys. Oh, di ba? Dayon karon matita sa pikas balay guys kay pasigaon na nako ang suga dito kay hapon na. Kay madlo kong pasiga og magngit-ngit na kay kung bana baka unya pa tong makauli. So pasigaon na nako daan. Sibot, sumot na sibot, saligo na nabots na. Humot na kabots na, ligo na kabots na. Si Dodong pod, humot na si Dodong gamay, naligo na. Hi George, kani si George may wa pa ni kaligo. Daghan kay kuto si George guys, ako pa nang hingutan si George kay daghan kay kuto. Ako pa na siyang tambalan, magkuan kog Madrid ka magdukdok ko kanang kuan sa Madrid ka kaning dahon sa Madrid ka din ang duga may akong ikuan sa iyang mga kuto para mga matay. Kay mamatay man ang kuto man nagbitbit ko galon kay kuan silang mga ihi ug naay ihi. Wala ihi guys, very good. Mato ko pikas balay guys, kay magkuan ko pasiga ko suga. Diri ko maagi, di na ko ninalak dito. Dani ko dool ra diri. Dali ra king adlaw ug martis ko ug pasiga ta sa suga sa pikas. Dayon mo, hapit din kog bulak ron para unya na ko imnon yang gabi guys. Nao. Na mo nang madlo ko diri ako ra isa mo. Kuang ngit-ngit na kay akong Miki gadagan-dagan. Mo uban siguro siya nako diri. Uban ka Miki. Ang mga putan nga kuan oh. Ang kuan katay. In Jesus name. In Jesus name. Ang balay. Na doon raman may balay diri. Goy. Butang sana ako diri ang kamera guys ha. Kay magkuanta sa portahan. Lugan na tayo Miki. Buyog day ka Miki. Di mo sulod ha. Solar. Maligot man sa solar po. Maka-order with solar na po. Mana guys, sa pasigan na nato ang suga. Ug ang sa solar. Ali na Miki. Ako ang gikuha ang alambre kay makakuha ang tag solar na pod. Maka-order ta po og solar usab kay mag-order mo usab guys. Para dira sa kuan o sa kilid o dito sa kilid, sa kilid namo. Kun ana mag solar para hayag jud kayong balay. Kay para manglakaw mi magabinan ig uli. Dili na mi mabalaka kay
Hayag ng balay kani oh mga kuan oh magamit man ni kani. Pero dagko man siya nga kuan eh. Gamit man ni sa solar. Ikuan ako ni sagiti ana kay magamit ni pohon ug nangita tag alambre di na natay alambre. Dayon manguha din ko og bulak. Gapuyo din sa unag. Ipangwa pa din tong gidadingat pa nila ang kuan. Nalang gibilin. Diri na ko na ibutang sa gate. Kaya magamit man ni pohon. Ini oh. Kung mangita si banana og kuan di naaray kaning alambre. Oh. Iana na to kay bitag matuslo katong mata. Butang sa nato ng camera bit kay lihok kaayo. Ana sa ana. Oh, lihok kaayong camera. Panguan ako ng dirige. Gamit ni pohon. Ano lang natin. Ano kaya para di mawaigo at ang mata. Guys. Diri lang sa kuha. Okay, malata man igili makuha. Ang gwapa na kayo, magikuhaan ako 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Dire ko nang sa tanom na mo. Ata guys, sulod na tagbalik guys kay magpakaon na po ko sa mga duli guys ilang panihapon. Pakanon ako ni silag sayo guys kay para sayo ko makapahuway kay gikapoy kay kog nilimpyo tibuok adlaw ko ron ng limpyo guys diri sa mua. Na akong gitabunan dire kay mugawas si daggo dag-urba na naligo. Ito na sulod na ta. Ang akatong atsal na ko guys wala na ko gikuha guys na hinog na siya. Ara o hinog na o. Ni akong atsal. Hinog isa ra pud ka buok bunga. Ugma na nakukuhaan si banana og kuan ay serpentina. Nagyabo man ni mo dong. Bo George. Wala pa kaon George. Si George guys abi niya kaon na. To. Wala pa kaon George. Oh yan George Regan ay W. George Regan W bus. Okay, mag-prepare ko sa inyong pagkaon. Pagilam de, dagol, wala ka hilabte. Ikaw, laway ito kakayo ha. Bisag nangi, nabukad rin ha, limpyo na ba kayong balay ha. Ang akam, pataka ra ba kag pangihi, ra ba kag tahur. Padul na ko ibutang. Ay, naho. Hi Piring, si Piring kay balaw na siya guys nga tingkaon na. Hinaog na siya sa iyahang gitulgan. Di na siya matulog sa ibabaw sa rep. Uy, against the light man ta dire. Wala kay kaon Piring. Tara, isaring anaw ni Piring. Kaon na Piring, panihapon na. Unsa na day oras? Ano na tong oras bi? Alas 4:56. 4 minutes lang day para alas 5. Bago na ni silang pakanon. Gasan sa nako ang bulak. Kay mo na akong imnan anyang gabi before
Before ko matulog. Pasatag baso guys ha. Gabi guys, ayok ko natulog guys. Alas 8 natulog, alas 8 sa gabi natulog na ko guys. Nya. Dito man mi nang lantaw. Dito man mi nagmovie marathon sa kong banana sa kwarto. Oto nakatulog ko. It na ang amo ang piring. Kabalo na siya guys ng ating kaon. Ang plato sa akong rosel, kuwaon na to. Ako ang mga chikiting kay balo na sila nating kaon guys. Aman si Piri, ala kasi kuan si Mickey ning uban man dito na ko spikas balay di ay. Namuli ra turo kay balo man siya tingkaon na. Tingkaon na. Ako ang torta gi-steam na ko ang dako king torta kay mahurot ima. Apas og kaon. Dako king torta gipalit ni banana. Smut lagi ko ay. Naog sa piring kay para dili maglisod si mami. Dan narahulat sa ubos ayo diri sa taas kay maglisod ta kay maghuot. Anad gud na siya diri sa taas magkuan guys. Ay lagi diri lagi mo. Kan lagi karong kaon ka. Naon na pud akong dili lagi daani oy di man kasabot oy daan na ra ba. Panihapon guys, pwede ra nadi sila taga-agdagahan kay panihapon naman. Ang gilungag man ni nako ganina kay nakulangan ang kanon ba so naglungag og utro gi. Daghan na lang nako guys para dala panihapon. Unya kay makalungag gyapon kuron guys kay si banana mo kaon man to. Sa maglungag lang kog mga duha ka baso ana. Damay ra ang kanon lagi ay. Makuan ra ni nila ay. Maapod ra ni nila. Wa lagi diha kay wala pa. Maapod ra ni nila guys. Dagol, pagilom na ko ng baba ni mo dong. Ako dyan, gisamukan ng baba ni mo ba? Wala man ang plato nito. Uli na si Pering. O si Mickey, kay balo na siya nga. Tingkaon na. Yung sunod, manggunin ako dito sa pikas balay. Kay nagpasiga kong suga dito niya. Yung sunod siya. Kakita siya na kung nagpadulong ko dito. Kaluin to. Yung sugisundan tong ko niya. Ginagmayra. Basta kay masudlan ang tiyan. Okay na na. Ginlan ako si George Gamay. Para makakaon sila tanan. Maglungag lang ko para sa mga ni banana. Against the light ta guys. Na. Daw. Against the light ato ang kuan. Ibalin ako ng camera ron di aris kilid. Kang George ng uban. Piring ba? Dili sa lagi mo saka. Naman kasabot oy. Naog sa lagi. Naog sa lagi. Di sa lagi mo saka kay makakaon raman mo ron. Makakaon ra jud mo ron as in. Makakaon ra jud mo. Adto pa mig merkado ni banana din guys kay magpalit og munggos. Ibali na to ni camera guys kay against the light man rin lapit sa guys o kani o dili against the light o.
Ana. O, diba? Klaro kay itong agtang. Maghulat, ha? Napod si Bot. Sugod na po siya saba. Magpalit po meron og sudan sa among dugi. Kay mo na lang ni ilang sudan, guys. O. Saan na lang kahiwa. Upat. O. Mayabuon niya. Upat kahiwa na lang, guys. Muna, magpalit po kuron. May lag na anay isda ron. Ikatong dito mi. Minus king isda. Mutong akong gipalit kuan. Kaning bangus. Dili sa lagi ba? Saka lagi tayo maglisod ta. Dili sa. Hoy. Dili sa lagi. Dito sa dito. Kasi piring di gid siya makahulat. Dali, dali. Maglisod ta ni mo di. Agoy, ginoo ko ni mo. Asa mo, ano ka ni mo. Dali na. Dali na. Ay, bots. Hulat diha, bots. Dali, dali. Ikaw isa kong rusil. Uy, agoy. Ay, makaon mo ko ni Gra. Agoy, agoy, natagak. Agoy. Mukhaan naman ko ni Grace akong Rosel. Bungi lang mukhaan, bungi. Si Bots guys, ga-wild na. Nangaon na sila guys. Di ara guys sila tanan o. Na. Karon si Dagol akong unahan og si Inday. Bahala nang mag-concert ng maayo na si Bots diha. Ito, matagaan naman na ron. Kung itimplahan kang dudong ug kang kaon guys. Nara guys, oh, tanawan ninyo guys akong itimplahan. Nara guys, ilang kuan pagkaon itimpla. Ilang sudan. Marinated na bangus. Na, sudan nila guys. Butangan po na kong inununan nga bangus din. Butangan po marinated nga bangus para kami ilang kaon guys. Pagkaon ka, hutdan eh, pagkaon dagulhan. Hindi mabilin-bilin kay sayang kaayo. Na guys, sunod na po. Ako na ni hatag ni Dagol og ni Inday. Isunod na ko na kong timpla ang ilang kabok ako. Dagol. Inday diri. Kaon na si Dagol og si Inday guys. Ang bot sa pudukan dudong gamay ko si Dagol. To si Inday. Bots! Gara oh. Di man nakahulat mo yung umuan eh. Siya kahulat guys. Gara o wild. Madali-dali na ang tagtimpla. Pensuko na. Hay, piring! Toro kayo nga. Ninggara na ka ha. Mana ka. Piring!
Sinirok ba? Hoy! Dili lagi! Piring! Ano naman ni siya kaon, guys? Ngita ni siya ka ng bukog. Gamay lang. Na. Ngita siya ka. Oy! Naunsa naman tayo ni si Bots. Ay, mura magnamini. Si Bots sa pod, guys. At si Dudong ang tagaan. Oh, ni Ara. Dali. Di man makahulat, oy. Bigutom na sila. Masayo pa mo ng takaayo. Dali, dong. Unya na ka, George, ha? Naon na sila, guys. Tura, si Bots. Si adapted. Unya na adapted, ha? Kaluoy. Ibinlan ako siya luto. Maglungat na ako, gugotor. Ako maning bantayan si Dudong gamay, guys. Kaya yaman ng ilugan na nibot. Pag mahurot na iya, ha? Iyang ilugan niya si Dudong gamay. Manang bantayan ako nga nagkaon. George! Kaon ka ron na. Kajut lang, ha? Kalaw isa ko adapted. Hindi niya. Sa'yo may makarelax si Banana. Niya ang TV niya. Ops! Dito. Human nagkaon si Dudong. Yan si George na dayon. Nagkuan si Banana. Nag-text. Hindi na ako mabasa kay nagkuan ko na vlog. Mana, no more na. Si George na dayon. Wala na, manam kaon. Pero ito. Managkaon gani. Oh, giihian na pod. Kani gid si Dagul. Kaya mahuman na siya kaon sa iyahang kananan, ihian niya, murag buang ba. Paila nagsirok. Ini ang ginituhanan ni ihian ni iyang pagkaon. Guys, si Inday nagkaon pa. Gisingot ko. Mana kaday agoy pati musika. Mana kaday ugda na day. Ugda day sayang day ali on. Ugda on. Ugda. Tanga na tusud-an. Ali on. Tanga na usud-an guys kay para mahurot ni Inday iyang luto. Kaya di man na niya mahurot o dili tanga sud-an. Dali day. Dali Inday na awa na mana ka ta Inday na. Guys. Daday. Sige makasug-an kay Inday di aron nangilot ka diha. Maningkarwan na si Inday. Magtimpla na ko para kang George, guys. Guys, si George na lang ang wakakaon. Si adapted, naghulat na yung taon to sa gawas. Nagsunod-sunod din sa ko. Gaasa ko to, apod siya. Oh, gibignan ako siya rice kay para ganina naulahi siya kaon kay nakakat man dit ang rice. Muto naulahi in tawon. Karon makakaon na gid siya. Mga ulo. Humok naman yung mga ulo. Mike! Mana ka ha? Hindi mana ka? Naog na pagbalik si Piring o. Sa mga nagkaon.
Pakanon na nato si George, guys. Uban ta, guys. Pakanon na to si adopted. Mugawas na ko. Ay, napang hindi mo kainday, oh. Giihian na po ni Dudong Dagol. Kani si Dudong Agoy. Yung saon, magkanako dagula ka, uy. Ang cellphone, nagtingog-tingog. Kung trapo ang ihi ni Dagol, guys. Uy, manaka. Giihian na po niya. Mini-mini gini si Dagol. Ay, magawas ko pagkaon ko ni George. Agi, mami. Manamog it, ha. Kuan na mo, apod na mo tanan. Ay, nagpanghilabot anak. Ay, manaka. Ito, di na mahimutang si George. Kikita na siya sa iyang plato, guys. Tutang George. Kailan mo siyang plato, guys. Kaon na si George, guys. George, kaon, George. Kaya wala ba kay mama magpapa, George? Na. Kaon, kaya wala kay mama magpapa. Kaya kay si George, guys. Yung kamot ang... Ay, guys. Yung kamot ang si George, guys. Na, kaon. Na, dako kay kaon, guys. Oh, na. Ay, kas agas, anak na ko niyang pagkaon na. Apakan ako ang na. Apil nagkaon niya kung kuan ba. Tudlo, mga na dulot. Para ba yung injeksyonan si George o kuan, terabis. Jut lang, day. Kaon niya, George, ha. Jut lang, day. Jut lang. Hello ka na, George. Mana ka, George? Very good si George. Managkaon among George. Nahurot ang pagkaon ni Sige. Gutom dahito siya. Nay, kuto, oh. Sus, kuto. Inakudra man niya iyang kuto, guys. Apataon diri o sa mga dalunggan niya, oh. Mana, George? Wala na, George? Dire. Wala na, oy. No more na, oh. No more. No more. Nahurot na. Dili. Dili, ha. Wala na ni, ha. Nahurot ni George. Oh, ngayo pa, guys. Ngayo pa. Wala na. No more na. Dagan. Mana si George, guys. Balik na po ta diri sa sulod, kay manghugas ta, guys. Sa ilang mga kananan. Colored. Just lang, everyone. Ako sa ning hipuso ni ilahang kon sa lamisa, guys. Ana. Ako na sa dati. Dami oras.
Lakay lang ang mga guys, ang oras. Traffic mangudian na sa highway guys kasi naning orasan na dugay na sila makalusot. Anang crossing sa Dao Padulong diri guys, traffic ina di basta mahapon. Dahan ako kanang dagula. Teka na po. Nahunaa do, malimpyo ting balay do ha. Apoy naman kung pang limpyo do, may ikaw rin tig-ihi. Ay, color. Wakwak. Usog na wak. Buya-buya, kini mo kaon si Tiger guys. Ay, naku, nalos rin ako. Papadyo ko kapalit anong spray guys. Kaya tagadto na mo sa sentro, malintan. Pero okay raman kay magamit raman hapon siya. Mga mumho guys, kung gidaginot kay sayang po, daghan kayong isip ni Juan, ni Rosel. Hello, ini Tiger. Dari tuloy kay mga rapo ko dahil. Mga mungho kay tumban. Ano si daddy mo? Si daddy na ni ba? Na lagi, daddy na oh. Ah, kabalo na sila. Ah! Ah, wait lang. Kaya ako pa nang kuhaan ng plato. Unya na lang kung manghugas. Dali, day! Dali! Dali, day! Nani ra ka, di mo ko tagal pangingi ha, bantay ka na. Wala kay isap-sap ya. Wala. Mag-iris ko. Nya mo na akong gisut gahapon. Ako maguning gisuot kay nag-vlog ko.
Mga ito na merkado guys kay magpalit kog munggos. Ikaw Dagol diri ra ka, di magpatakag pangihi diri ha. Bantay kang umuha ka. Dugay ra ba kay kagatambay sa gawas ganina ya. Magpatakag kag pangihi diri. Mangrapos ako guys, oy kay gisingot kay kustan nang gyud. Ingon mag-ilis unta ko guys kay nasuta lang ko ni gabon dito ko pero isang banana. Ah. Minsa? Ayo na dili. Nanda ko mag-ilis din kanina daw ko suoton. Lagi unang lagi si kuan nito Dagol oh. Yes, Dagol eh. Marcel! Dalit day. Alcohol ta guys kay di matang alcohol. Si Rosel, ako sa ikuan si Rosel may. Ang tubig ani. Di na ni magtubig siya siguro. Wait lang guys. Kaya ikuan sana ako si Rosel sa kwarto. Dito Rosel. Ayang bata na mo. Among bata. Dili ba ni among bata. Ari ta ha. Diyan na siya priso guys kay natagang may akong kuan guys nga amo na siyang gikuan nakagawa sa bintana. Diyan na siya ipriso. Ano to kung pugong? Ara. Mamugong ko eh. Dagol? Mumini oh. Guys, mga ihi, ni Dagol na lang. Abot na lang si Dagol. Yan natin si Wason. Wala na ko na naligo eh kay kapoy na manggug ko niya. Usa pa pod ka nang wala kay tubig di sa kuan sa iyahang. Napalaw na ng tubig ganina god. Sayo man napalaw ng tubig. Akong gigamit kani sa CR. Oo, niya naligo pa jud ko. Naa pa man dagan pa man na. Wait lang guys ha. Madto ari ra ka. Sunod ay. Maadto na mi guys. Oy, panggunit wak ni banana guys. Ikuan sana ako ning bangko kay si Dagol. Mangihi na po dire.
Pantay mangi ka dagang iyag balik ako ha. Kay ikaw di akong ba himpyohon ug mangihi ka dire. Dakag pangihi ha. Dani ra ka. Di man gud na siya pwede pagawson guys kay magbugnon na sila ni Dudong Gamay niya. Si Dudong Gamay ra ba kung gibuyan. Mo nang dili dit pwede kay maimpas gina si Dagol tira ba ng gamaya. Radaan akong portahan. La. Nalimot ko sa lana. Ilang ang ampo naman ta. Abot ta si Banana guys, manglakaw mi guys. Okay. Si George. So bye everyone, diri ra tataman guys. Kay taas na atong na vlog. So salamat guys sa inyong suporta, sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel, sa inyong pag-like, share, follow. Bye everyone, amping tangtanan. I love you all. God bless.